We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Webes sa buntag mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Viruela ug Trento sa Agusan del Sur Province. Sa may buntag, Mayong buntag sab Jill, ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Plaridel ug Lopez-Saina sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, sa mga mahiligon og dula og Rubik's Cube ug sa mga wala pa nakasulbad kung paunsa mabuo ang unom ka colors ni ini sama nako. Bitaw, kay ang atong makauban karong buntaga ang usa ka kagay-anon OFW nga anaa karon sa nasod Malaysia nga gikahiligan ang pagkolekta og paghimo og photo mosaic gamit ang Rubik's Cube, si Jeffrey Doria. samtang say naka-remember ba mo mga kapuso sa Koreanang Bisaya? Bitaw, bisita sa nato karong buntaga ang usa ka Davaoeña content creator nga sobra milyon na ang followers sa Facebook ug likes sa TikTok. Si Karil Cat Lopez, ani asya unya mga kapuso ug atong atangan. Ug sa Best Talk, makauban ni Atty. Resi, si kapusong Winwin Marquez. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa ang ginaatangang festival sa lungsod sa Tiboli, South Cotabato matag bulan sa Marso? Kini ang Seslong Festival, ang selebrasyon alang sa ancient practice sa barter trade. Sa maong pagsaulog, gina-highlight ang mga kanta ug sayaw sa indigenous groups sa mga Tiboli ug Blaan. Ang Seslong, usa ka Tiboli word nga buot pasabot panagtapok sa usa ka lugar alang sa nagkadaiyang socio-cultural activities sama sa barter sa produkto ug uban pa. Mga kapuso, good vibes ang dala sa itong makauban kinabuntaga ng usa ka Davaoeña content creator nga doon na over 1 million followers sa Facebook ug over 2 million likes ang iyang TikTok account. Si Karil Cat Lopez. Karil, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Hello, kamusta ka? Hi, maayong buntag mga kapuso. O good morning sa imo, RG. Kamusta? Okay lang pud kaayo ko ug okay lang pud kaayo may kinakauban ka namo this morning. Ug thank you so much for accepting our invitation yung makauban ka namo. Ug unang-una no, una to hisgutan ang imuhang mga content sa imuhang vlogs. Naibalaan namo nga dream job da nimo o dream profession nimo ang mahimong usa ka flight attendant. Mao gani no nagkuha no kag course nga BS in Tourism. Pero na-pursue ba nimo Karil? Unfortunately, wala gyud. Pero okay lang kasi anak man jud na dili man jud tanan plano nimo is ma-achieve nimo, malay mo na maayo ka sa lain nga craft. So murag inataw na itabo sa ako ah. And speaking of nahilig ka no sa lain nga craft no, paunsa ba ka nahilig o nagka-interest na ining paghimo og mga content? So, nag-start ko 2018, murag every week lang nag-post ko og video sa ako ang Facebook page. Tapos, murag, napansin ako nagkadaghan ang mga nag-follow sa kuha, so, mga nag-support. So, that did nag-start. So, pag-graduate na ako, di-career na pod ako. Well, good to hear that, no? Og usa si muhang mga content kung asa ka mas naila katong Koreanang Bisaya. Pero paunsa ba ka naka-idea ani? So 2018 to siya, isa to sa akong mga pinakauna na videos, Korean Bisaya. Korean siya, na tono pero Bisaya akong ginastorya. Oga, pwede ba may makapangayo og sample sa imuha ang Koreanang Bisaya way sa pag-greet sa itong mga kapuso Mindanaoan nga tan-aw karon? Sige. 안녕하세요. 아떼 고요. 마음 문득 세냥 하이씨. 저 때야랑 거 nakabul ko dira. Tiyo kayo ko. Sarang matchik kasi yung na. Well, tonong-tonong pang Korean dyan, no?
Pero pila ba ka murag series o pila ka mga videos imo nahimo with that Koreanang Bisaya? Well, kato ang first, so naka-hit to siya og murag 10.9 million views. So murag mo jud to akong starting na ako. Murag sa isa ka tuig 2018 until 2019 mo to akong content. Ito lang maulan daw ang video. Kapag si pabuang-buang Tapos, dili ni mo i-share? I-share Pero usap pud sa kita na mo ang mga videos nimo katong tutorial nimo. So mas daghan pud ba ang nahimong nagtan-aw at imong tutorial? Kung giunsa pud nimo pag-translate gikan sa Bisaya paadto na sa Korean. Oh my God, kato jud ang tutorial. Kasi ang problema lang is ang mga Tagalog na pod ang dili kasabot sa Korean. Dahil nabash ako ng mga Tagalog kasi hindi nila maintindihan, tayo mag-a-adjust guys, okay? Tayo mga Bisaya ang mag-a-adjust. Kaya magtatagalog ako ngayon. Tagalog to Korean naman. Okay? So, let's talk. Tara, kumain na tayo. In Korean. Ate. Kaon ta. Well, makalingaw jud tan-awon ay muhag mga Koreanang Bisaya nga mga videos, no? Pero usasab si mga content nga nipatok gayud kining natawag nimo nga Mars o naa ka sa Mars. Paunsa ba ka nagsugod ni ining idea? Atong namong ko video na dato daw ko ako mga gamit Chanel, Dior, mga Hermes. Tapos level up lang na ako ang lugar daw na napud ko sa Mars, sa Jupiter, ano ba? Level up. Pero ikaw ba naga-dream pud ba ka maabot sa laing planeta? Hapit na kay murag mas dali pa makaadtog Mars kaysa makaulig ko tabato. Alabi na karon nga doon na pa restrictions, no? Pero karon na mas maluwag na ang travel restrictions, so pwede na ka makauli in any case og Cotabato. Pero kanino with Facebook patok pud ka sa kining TikTok, doon na kay over 2.4 million na likes sa imong account. So how do you feel nga daghan pud ang nalingaw sa imo sa TikTok? Happy pud ko na murag napuday ko yung mga napa-happy. Abi na kog Facebook lang ako ang akong target na mga tao. Napuday TikTok Og karon ako ihatag no kay lagi hawd ka aning mga hugot. Nako ihatag ang mga situation og ikaw ang mahatag og solution. Game na ka, Karil? Sige. Okay, Sige. una. Wala ko'y choice. Una, unsa imong buhaton kung dili ka crush sa imong crush? Change location. What do you mean change location? Kung dili ka niya bet, balhin ta dito sa lugar kung uso ato ang face. Kung asa daghan mo pwede ta maka-crush ato ang crush po nato. So dili ipugos kung dili gyud ana. Oo, ayaw lang jud. Kay sakit. Oh, hugot. Pero ikaw ba nasakitan na ba ka? Wala, bago lang 3 seconds ago. Fresh yan. Sino ba yon? Wala, ano ba? Wait lang. Okay, Karil kini no. Syempre, murag gikilig naman ka diha sa mga gipakilig lang pero i-ghost lang di gihapon. Gipakilig tapos gi-ghost. Dawaton na lang nato na wala jud ta gipili. Paubaya lang. O kini, di ba, sa relationship na agay siloso o silosa, unsa may buhaton sa uyab o karelasyon nga siloso o silosa? Kung ako, babae, selosa ko, dili ta magselos-selos kay para lang na sa mga maot jay. Dapat confident ta, gwapa ta, di ba? Ana lang. Kini, sama gid sa lyrics no nga pinagtagpo pero di tinadhana. Sakita, oy. Nagkaila lang mo, pero dili mo meant for each other. Tulog tag sa'yo, ana. Tulog tag sa'yo. Pero ikaw ba? Naka-experience sa makaingana? Sakita. Wala pa man. So far, okay pa naman. Oh, okay pa. O unsa pa mo mga atangan yung mga content sa imuhang mga vlogs, Karil? So, daghan-daghan pa jud mo atangan sa akong mga vlogs, mga relatable, mga out of this world, mga solar system, Jupiter, Mars, tanan. Tapos kay alaga nga dinosaur, so atangan jud daghan pa. Basig sunod no, makita na kanamo nga magsakay na kay spaceship kung gusto na ka maadto og Mars. Dili po na siya impossible. Wow. Alright, daghan kay salamat Karil sa pag-uban kanamo this morning sa paghatag og good vibes sa itong mga kapusong Mindanawan og Amping Perme. Thank you so much. Thank you. Amping pod. Chila sa mga kapuso, bubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Yes, Sergio! May buntag mga kapuso, welcome to Bisto. Karubuntaga atong makauban ang atong ginaatangan matagabi na si Trixie sa Oh My Love. Walay lain pa kundi ang beauty queen, marine reservist o kapuso actress, Winwin Marquez. May buntag, Miss Winwin, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you and how's your morning so far? Oh, maayong buntag. Oh my gosh, syempre excited to be here again. Thank you for inviting me. So excited ako. Thank you for making time for us. Alam mo, during our last interview, parang you were still undergoing training as a marine reservist, diba? Yes. Tapos mo na, congratulations for graduating on top of your class. Kamusta? How do you feel right now? Syempre, overwhelming pa rin for me kasi hindi ko naman in-expect na ganyan mangyayari. I'm just really thankful sa classmates ko, sa mga professors namin, di ba? Hindi ko in-expect na gano'n, pero worth it naman lahat ng pagod. And thank you kasi kasama kayo sa journey yun. I can't believe na nag-uusap lang tayo about that before and then now tapos na. Correct. And we are so, so proud of you. And alam ko, pinaghirapan mo yun and you deserve it so well. At ngayon, you have another achievement dahil napapanood ka na namin ngayon sa Oh My Love. Yeah! Kumusta? Okay naman. I'm very, very happy to be part of this project. And first time ko talaga magkaroon ng project na series na comedy. Tapos, comedy na kontrabida pa. So at first, parang, oh my gosh, paano ko gagawin to? Pero it was, I mean, it's such a fun set. Si Lovie, napakagaling mo. Martin Ben, I've known him ever since. Sila Tetay, non-stop tawanan sa set. So kahit gusto ko maging kontrabida, hindi ko mapigilan yung smile sa mga mata ko. So I don't know how it's gonna work, but I'm sure people will love it. Yun nga, I can't just imagine how fun it is, no, to be on set. But paano yun? Saan ka humuhugot siguro ng inspirasyon or, you know, some sort of parang kailangan ma-perform mo naman yung pagiging kontrabida in a comedy series. I'm sure it's hard. Iniisip ko na lang na ako si Joey Marquez. Pagdating sa comedy, parang I need to, yung vibe ng dad ko pag nagko-comedy, di ba? Ibang klase din kasi siya. Pero at the same time, kailangan may touch na pagka-kontrabida pa din. But it's nice that it's not a, kumbaga, black character talaga. So, may backstory siya, which is nice also. Lahat ng sinushoot namin may touch ng comedy. Kailangan marunong kang sumabay sa mga komedyante. Pag hindi, medyo parang anong ginagawa mo dyan. So, it's a nice experience. And siguro inspiration ko would be my dad. I think siya talaga yung may isip ko pagdating sa work na to. At napag-alaman namin na parang isa sa mga bonding moments ninyo, in between takes ay ang mag-TikTok. Sino ba ang pasimulo ng mga TikTok videos ninyo? Alam mo ba, to be honest, I started when I went inside the bubble ng taping namin. Sabi niyo ako mag-TikTok. Minsan lang, siguro, I created an account just to be updated. Tapos sabi ko, hindi ko kayang gawin. Hanggang sa lahat pala ng kasama ko dun sa set, nagti-TikTok sila Kiray, sila Buboy, sila Ate Mahal, everyone. So, parang pangit pakinggan kung peer pressure. Pero syempre, since nandun sa loob, tapos walang masyadong ginagawa, kami lang magkakasama, naturuan na lang din ako. Kumbaga sabi ko, sige na, let's try. Wala naman masamang aliwin yung sarili. Hanggang sa, wala na-addict na rin ako. At bakit naman namin kailangan pang abangan ang mga upcoming naman ng mga episodes gabi-gabi ng Oh My Love? Oh my gosh! Kailangan talaga dahil hindi lang yung mga patatawa or hindi lang puro gano'n ng Oh My Love. May talagang lectures, kumbaga. Ang ganda rin kasi tuturuan ka paano i-handle yung pera mo, kung paano dapat yung ugali mo sa pamilya mo, which is, I think, a lot of people, kailangan din yung mga ganong paalala, kumbaga. So, abangan na lang nila lahat ng episodes and sana supportahan nila ang Oh My Love. Thank you, Miss Will, for joining us. Thank you! Thank you so much. Thank you. And that was Kapusong Winwin Marquez. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, sa atong pagkabata, usa ang pag-practice sa pagsulbad sa Rubik's Cube sa atong mga ginahimong kalingawan. O gani, bisan ako mismo, hantod karon di ko kabalo mo buo nga mag-match ang tanang color sa tanang sides. Bitaw, pero kining makauban nato karong buntaga nahimo sab niyang kalingawan ang pagkolekta og paghimo og mosaic gamit ang Rubik's Cube. Kung unsa kana ang atong hisgutan kauban ang kagay-anon nga si Sir Jeffrey Doria. Sir Jeffrey, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang ko, Sir Cyril. O gubayong buntag po sa tanang mga kapuso nga nananaw ning atong programa. Sir, unang-una ato sa hisgutan kung paunsa ka ba nahilig aning Rubik's Cube o kinsa ang nag-impluwensya kanimo ani? At first, sukat pa sa bata pa ko, mahilig gid ko mga puzzle o dire ko na hook sa Rubik's Cube kay ganyan ko sa mga colors niya once ma-assemble ang Rubik's Cube. Sukat sa bata pa ko, mahilig na gid ko mga pag-solve sa mga bisag unsa nga mga puzzles. Tanaw nimo, sir, kinsa kay nag-impluwensya nimo ani? Ang nag-influence na ko walay kuan lang sa mga silingan lang namo nga kay balo dula og Rubik's Cube makasolve din ako. Mutan ako sa ila unsa ko lang pag-solve ba? Wato nga na sila yung mga nakuan sa ako naka-influence ako mga kaila ko mga barkada na. Sir, paunsa sa baga nagsugod sa pagkolekta og Rubik's Cube? Nagsugod ko kolekta sa Rubik's Cube since naka-solve na ko normal size of 3x3 Rubik's Cube. Nagsugod ko kolekta since 2013. Nagsugod ko kolekta kasi nakita na ko ang Rubik's Cube. Aduna din siya kasi klase ng mga sizes and variation. Meron siyang 3x3, 4x4, 5x5 and so on. So dito ko nagsugod og pangkolektaan ning Rubik's Cube. Sa karon, sir, pila na ang imuhang kinatibuk ang koleksyon? As of now, aduna ko yung mga 500 pieces of Rubik's Cube sa akong collection. Sir, aron sab sa kasayuran sa atong mga kapuso viewers, unsa ba kining Rubik's Cube mosaic art? Paunsa kini ginahimo? Actually, kining Rubik's Cube mosaic akong ginabuhat is it is a portrait siya sa usa ka noun for any personality nga akong ginabuhat on which nga gina-assemble nako kining available nga 6 colors sa Rubik's Cube. Ako na siyang giusa-usa, gibahin-bahin. Ako na siyang gi-guide up to hangtod nga maporma siya naong. Sir, paunsa sab ka nagsugod sa paghimo og mga mosaic arts gamit ang Rubik's Cube? Giunsa nimo pagtuon, sir? Actually, kining mosaic kuan siya nagsugod siya last February 2020 last year since nag-pandemic time. Actually, aduna ko YouTube channel. Then during that time, pag-start sa pandemic is work from home ko. Then every Saturday and Sunday, wala ko itrabaho diri. Then out of ang gusto na ako sa taga-video na ako sa akong YouTube channel is makita ang akong pagkakote, akong pagka-detalyado, o ang akong pagka-conquer sa mga challenges. So mo to, during that time, kung wala ko itrabaho, dito na ako ginabuhos ang akong oras sa Rubik's Cube mosaic. Sir, unsa sa ba na mga imahe ang imuhang ginahimo o mga personalidad nga imuhang nahimo na pod gamit kining Rubik's Cube? Actually, ubay-ubay na gid akong nabuhat. Aduna na ko yung mga for the record at least meron akong mga 50 ka mga photo mosaic art, Rubik's Cube art, photo mosaic. Ang akong gisugdan si aduna na ko President Duterte, si Jessica Soho, Maine Mendoza, name it, makita na siya tanan sa akong YouTube channel on which nga akong gina-upload, si Alden Richard, daghan pa. Actually, dagan na akong nabuhat. Then si Jessica Soho, dito ko una kong na-recognize ang akong gibuhat. So once na-recognize ko, dito na ako nakita nga murag dako kay akong kalipay nga na-appreciate guys sa ubang tao ang akong ginabuhat. Sir, based on experience, unsa sab kalisod ang paghimo og ani nga mga imahe? Pila ka adlaw ang imuhang ginagahin aron makahuman og usa ka obra? Actually, ang kini akong ginabuhat nga Rubik's Cube mosaic, aduna siya pattern. At first, meron siyang pattern on which nga it will take me for about 3 to 4 days sa pagbuhat, sa paghaom sa mga kasi-klaseng color which is nga available sa Rubik's Cube. Aduna ra man siya unom ka color. Ako na siya ibutang diha. Diya ko magahin 3 to 4 days. Then after that, once ma-finalize na ako ang pattern, ang sketching niya, then that's the time it will take me for about pag-assemble na 4 to 5 hours straight. Pagbuhat ang mosaic.
Sir, unsa pud ang sagad feedback nga kasagara nimo madawat sa imong mga obra? Actually, it's a very ako kay kong kalipay no kay kasagara sa akong buhaton, especially mapansin nila is malipay gyud sila, na-amaze sila, ma-amaze o bisag kinsa nga makakita sa akong gibuhat, ma-amaze gyud sila. Wala gid ang uban nga moingon ang uban nga proud Pinoy, the only Filipino nga nakabuhat sa ani ni nga klase nga art. So sa ako pod it's a priceless. It's very priceless ako nga makita sa uban o ma-appreciate sa uban ang akong simple nga ginabuhat sa pinaagi sa Rubik's Cube. Sir, on a personal note, unsa ba ang kaayuhan nga nahatag sa imong pagkolekta og Rubik's Cube ug paghimo og mga mosaic arts gamit niini? Actually, kining pagbuhat ako Rubik's Cube, it's a very self-fulfilling sa ko. At least nga makita sa uban kay kini akong pagbuhat og Rubik's Cube mosaic, mo na gini ang akong kalingawan diri sa balay. Kung after sa trabaho, kung during a day off ko, Sabado o Domingo, diri na ko ginabuhos ang akong panahon. Kay para po malikay po ko sa homesick, manawa ko sa balay, usay walay signal, so siyempre mingawod ta sa ato so diri na ko ginabuhos ang akong panahon. Lastly sir, unsa imong mga tips alang sa mga buot sab mohimo sa imong nakahiligan? Sa ako lang mga tips sa atong mga kapuso nga nananaw ning atong programa is ipadayon lang ang inyong hilig sa pag-solve sa Rubik's Cube. Hangtod nga ma-realize niyo hangtod ang lisod nga butang mahimo siyang sayon. It is a challenge for us even sa atong kinabuhi. It's a challenge for us to conquer the challenges. Ipadayon lang siya kay we don't know in the near future basin day pura di makahatag sa imong kalipay sa imo. Daghang kayong salamat Sir Jeffrey sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping kanunay sir. Okay sir, salamat po kayo and God bless everyone. Sa pinaagi sa iyong mga contents nga makarelate jud ang netizens, daghan ang ilingaw sa vlogs ug TikTok videos sa nababuenyang si Cargil Cat Lopez. Samtang Jill, ang nahimong kalingawan ni Jeffrey Doria ang pagbuo og mga photo mosaic gamit ang mga Rubik's Cube. Isip kalingawan niya karong nagtrabaho siya sa laing nasod. Sayag mga kapuso, ato pang atangan ang karakter ni Kapusong Winwin Marquez sa Oh My Love sa GMA Talibabad. Mga kapuso, ta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa atong bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Thomas Jefferson nga I find that the harder I work, the more luck I seem to have. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sa kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.